niya uban ako karon sa pag-celebrate ining misa ang atong parochial vicar si Father Arnel ug ang ato sang usa-unta sa mumisa ngadto sa mga chapels si Father Benedict. Kani silang duha pulos ni nako ang mga estudyante sa una sa SPFY sa diha pa ko ma-assign sa seminaryo sa formation year niya karon pariha naming kusog mangulikta. May nasa kini sila mudag dupa-dupa, no? Mga igsoon, ang kinabuhi sa pagtuo gisugdan didto ni Abraham. Mao na nga ang kaluwasan bunga mas pagtuo gihimong modelo si Abraham. Nya gikan ni Abraham matud pa diri sa atong ebanghelyo ni sangko gyud nga rin ni Maria nga gipangasawa ni Jose nya diha na tawo si Jesus. Pila man ka tuig ang milabay gikang Abraham hangtod na tawo si Jesus. Kay bawo mo? Wa mo kay bawo? Lisod sa kong compute kay ang gi-compute nila dinhi kay kaliwatan man generation ba kanang 14 ka generation gikan ni Abraham ngadto ni David. 14 ka generations gikan ni David ngadto sa pagkabihag ngadto sa Babylonia. Gikan sa atong pagkabihag 14 sad ka generations hangtod na tawo sa Jesus. Pila man nakatuig ang one generation? Wasan mo kay baw? Kanang usa ka kaliwatan ba pila man nakatuig? Ako wala basok di kay baw mo na di. Wasan. So di naam ni seminaryo karon, nga bright man ni sila. Wasa ko kay baw ana. Pero bana-bana anang one generation is 40 years. 40 ka tuig mao nay maka-measure og usa ka generation kay labi na gid sa ato karon mga matay na nagsugod inig ka 40, 30 ana. So ang ilang mga anak-anak tawgo na tog part sa ilang generation. Nya inig abot sa datong 40 do na sa to sila mga kaliwat tawgo na po tog next generation. So 40 ka tuig times 14 ingnon talang ana bana-bana lang ba? Pila man na? 14 times 40. Nya times 3. Wa na signal no, wa na sa cellphone kay nag-brown out man gud, wa ma-charge, magpala. Dali man kay ta magpalaban sa cellphone ba. Sige, mao na sa computation, taas ang kanini ang katuigan nga milabay una pa naabot si Jesus. Og niining taas nga katuigan, daghan kaayong pagsulay sa pagtuo. Buot lumpagon ang pagtuo. Ang Ginoo san maro kayo. Kay ang yawa gud ang paglumpag niya sa pagtuo, iyang isod ang sala. Isod niya ang sala ba? Kanunay ginang sala. Kay kanang sala mao man ginay muguba. Destroyer ang sala. Mao nang musod ginang sala. Pero ang kaning sala sa tao, mao say gigamit sa Ginoo aron moabot siya dinhi sa yuta. Ug wap ako no kasa si Adan ug si Eva, di gyud mataw si Jesus dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo ba dili mahimong tao kun wap akasala si Adan ug si Eva. So kining atong Christmas celebration bunga ni sa sala ni Adan og ni Eva. So kana sa daing sala, pwede din na gamiton aron ang Ginoo mataw, aron ang atong pagtuo mulambo. Sama anag ang imong anak misuyop, adik na kaayo, isip ginikanan, makapawa ba na sa imong pagtuo sa Ginoo? Depende nimo. Og imo nang gamiton aron mulambo ang imong pagtuo, dali ra kay na nimong palambuon unsa may pagtuo.
Unsa man ning pagtuo? What is faith? No, mamo na nga igo mos bagyo, wa man mo din amo mo tingkong. Ang pagtuo, ako ra man sito pagtubag ani. Ay na ikaw ra masag mo tubagan na pader kay ikaw ra masag pungtana diha. Ang pagtuo mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo bisag dili natahapit makasabot. Ana bang mosunod lang kas pulong sa Ginoo bisag wa ka kasabot kaayo, mao nay pagtuo. Pero imo gina siyang sabton, una pa ka mosunod, di na tawag og pagtuo, tawag na siya og kaalam or kahibalo, knowledge. Para gud anang ingon, tinuod gyud nga naikabit imong bana. Tinuod dili. Ingka depende ug masakpan ginako sila sa akto, mahibaw anak ko aw kana tinuod pero hungihong lang adi kong tuwa na kabuutan na akong bana. Na dayon ka. Wa di ka kaibaw nga dukirok de kay tanan. Pero ang pagtuo mao ang pagsunod unsay gustos Ginoo bisan pag unsang kahimtangas kinabuhi. Mao bitan na sa magtiayon kakuan mo sa kanang banag asawa unsa na inikasal ninyo, unsaon pag-express ang inyong pagtuo, pagpalambo sa inyong pagtuo diha sa inyong panimalay. Naana sa inyong sinaray ka na bang magkinuptanay mo sa inyong kamot ba nga kaming mga pari maibog may usahay. Ana magkinuptanay mo sa inyong kamot nga inikasal dire. Moingon dayon mo sana itugot Ginoo nga kami magkahiusa sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo sa tisunod na maayo o dautan sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Di ba kanindot no? Anha din na mulambo diyang pagtuo. Muna kung tanaw nato ang pagtuo ni Abraham, gisuway og maayo. Labi na gitong iyang pagtuo sa Ginoo nga biyain ning imong lugar at age 75, biyai ang imong lugar, imong nasod, dad-ang imong asawa nga si Sarah nga wa say anak, pangadto mo siyuta nga akong ihatag kaninyo nga wa sad kay baos Abraham ug hain dapita, adto ta mo tagaag anak. Nituos Abraham ana, mibiya siya. Pag-abot niya didto sa Kanaan, ang yuta nga gisaad, ni edad na lang siya 98, wa lang yapon manganak. Gikan sa 75 years old hangtod abot siya 98, wa pa sila'y anak ni Sarah. Pila man nakatuig? Disan mo ka mo compute from 75 to 98, 98 minus 75, di mo ka mo compute na. Siya ro sa no. Pila man nakatuig? 23 katuig. 23 katuig sige siyang hunahuna. Tinuod ba ka ning gisulti sa Ginoo no? Pero si Abraham wa gyud kawadig paglaom. Ang resulta pag edad niya 100 years old natao si Isaac. Kani bang gisgutan diri ba? Isaac. Usa ra sad kabuk ilang anak, pero ang saad sa Ginoo ang imong kaliwat sama kadaghan sa bituon sa langit, sama kadaghan sa bas sa dagat. Nya usa ra gihatag sa Ginoo. Nito si Abraham, Ginoo ray mo padaghan ani, kay di naman niya kaya 100 years old. Kaysa pagod tayo 100 years old na makakaya pa. Depende gyapon na sa Ginoo no. Ako gani 58 ambot kaya bakag naay mo kumpiyansa. O pa ako kasiguro ano. Pero kaya patingali oy kay sunan ga ato gabi mga 3 ka oras may nang limpyo diri. Babad man gyud limpyo hay. Punan sad karon. Ako'y nag-angkon sa map, sige map. Karong alas 3 hangtod mga alas 4. Kaya man. Ay nako, nagi mo kumpiyansa. Kaya ra gyud mga 5 ka oras kumbate ani. Dahil lahi mo ng paglimpyo din lahi mo sa nang inyong buton sa inyong buhaton wa na mamikibawa na. Ang ako lang point is ang pagtuo di ay dili mohunong sa padayon sa pagsunod sa Ginoo. Kung tanaw nato si Huda
Matod pa sa atong ebanghelyo, si Huda nakapangasawa ni Tamar. Kanas Tamar, prostitute na, pagano pagyod. Mao'y gipangasawa ni Huda. Tinamay ang mga prostitute sa unang panahon. Ang babae nga manapaw sa una, patyunon. Pero gipangasawa ni Huda ang prostitute. Didto ni sugod og linya ang kinabuhi sa Mesiyas didto sa prostitute. Na kaming mga pari, paborito gid namo prostitute. Nga naman, anha diha si Kristo moagi. Di ba? Una ka mo, kita gay mo nako nga mag-agbay-agbay kog prostitute, ing nadayon tanas Father ay gipaagi na sa Kristo. Anha agi Kristo diha. Onya, si David, ang banggiitang hari og anak sa Dios nga buutan kaayo, nga nagsunod gyud siyang kabubuton, mao tong gihimo siyang bantugan kaayo. Ang iyang gipangasawa nga mao'y hinungdang na tao si Solomon, nya si Solomon nahimong kaliwat agianan sad sa lineage ni Kristo. Kinsa may inahan ni Solomon? Hibaw mo kinsa? Si Batsiba. Kinsa man si Batsiba? Kabit ni David. Gikabit ni David ni aron mahimong legal niyang asawa si Batsiba. Iyang gipatay si Urias, ang bana ni Batsiba. Nahimong kriminal si David sa iyang pagpangasawa ni Batsiba. Nakasa si Solomon anak sa babae, diin si David nga buutan kaayo, nagpakasa, mipatay og inusinting tao aron lang iyang mapangasawa si Batsiba, bunga sa iyang kaibog ni Batsiba. Isod kaning kaibog oy. Muna kana din pagpangabit, agianan sa nas Ginoo. Muna ka mo mga asawa, ninyong bana mangabit gani ka liwat ni David. Ana yan. Insa ayaw ka balaka kay agianan gyapon nas kaluwasan. Di ba? Luwas gyapon maingon na imo mga anak ngano wa man ka mo badlong anang papang nangabit pa na or ikaw baka amahan ingnon kasi mga anak pa, di ba si mama nangabit pa na ingna. Sagdi lang day kay bisag ka ng pagpangabit, agianan gyapon nas kaluwasan. Kay si David nahimong agianas kaluwasan ni Kristo nga mao'y manluluwas. Diin siya nakapangasawa ang iyang gikabit. Ana na siya. Adi mo to. Og gikas pagkatao ni Hesus hangtod karon mga 2000 pila naman 21 na katuig more or less nagsigi og padayon kining maong pagtuo og gitay-og og maayo sa mga bagyo sa pagsulay hangtod karon. Usahay ang kusukuso nga bagyo diha sulod sa simbahan. Usahay sad ang kusukuso nga bagyo gikan sa gawas sa simbahan. Ang diha sulod sa simbahan kanang gitawag natog sismatiko. Kana bang mga pari, mga obispo, mga kardinal nga mukontra sa Santo Papa hangtod mag-away na, magpaksyon-paksyon na, sama sa mga nahitabo karon, no? Naay mga paksyon-paksyon, naay mga Katoliko dili mo tuong Pope Francis nga tinuod nga Santo Papa, naa say mga Katoliko nga di mo sugot nga pakalawaton sa kamot, hangtod nga moingon na sila nga ang pagpabaksin iya sa demonyo nya kay ang yawa kay ang Santo Papa o ang mga obispo kadagaran o mga pari ming-encourage mas pagpabaksin, mga yawa na sila. Mga na ba? Naa man na. Tawag na siya kusukuso sa bagyo sud sa simbahan. Naa sa gikas gawa sa simbahan. Kadtong mga pagano nga moatake sa simbahan by force, katong pamatyon sila, i-persecute sila, ipangbihag sila, pangprisuhon. Nahitabo sa simbahan hangtod karon na. Pero nawagtang ba ang simbahan? Wa gyud.
Mao to kagabi murag itong imahin sa simbahan nga gikuso-kusos bagyo. Abi na mo bag hinay-hinay ra. So pagsugod nagpaka diha, nangatumba na tong atong signage diha, pertig yung sabaa, paka-paka lang agi. Nya kami diri sige in taon mig limpyo kay ambog yung tabangon nga dili gyud mabulingan so na kay gasigig bagyo gasigi mig trapo ng bangko kay haron gyud kunuhay limpyo gyud. Pagkuto aring diha nabhapit na matumba naga na lang mi diri ari naghuwat talabi kaniro nakukunaw na gikan sa gawas padung gini sa sulod kay sirado man itanan din gamay ra mang hangin mosod naku kana rong naa usagon na ka black diha ug naana pa nagtiwas diri nahog pa na siya bulog sa hangin perting kusoga amo tuyok dinhi ang hangin horot ni kaguba tanan dinhi mao na problema og makasod ang hangin muhasi man diha sa sulod ana nako sus Ginoong taon diha na lang ko gapundo mga upat mi kabuk diha nako kani mao na gini ang katapusan kay ang hangin ko ano man kay bangis naman kay mura na mag-bulldozer mura mag-bulldozer ba magngob niya modaguok ang di ba inyong balay no napa ba mo mga balay basig anhin na mo dinhi puyo ha ako mong papulion pasangilan ninyo simba-simba nya wala day mo'y balay. Siguro adin nyo diha mga kuan ha, mga asiris nga wa ni magdag mga bag dinhi nga sudlada sila mga unlan og kuan yan. Kanya ni mamuyo. Uy, text dayon ang akong mga kauban dinhi sa balay, padir among atop hurot na. Sige ako sige lang basta kamo wa pa mo mulupad diha. Ana. Ya, ningon sad ko nagkatawa mo ko diri kasi kung pamalandong ngano sa kana nga ang stainless man sa Sacrament of Holy Orders mo gihapit matangtang kasi kung tutok ba kato dito man mga tarog kare nga wa man jud bisan pag murag mo hiyad-hiyad kana agad San Vicente Ferrer kadako ana pag ana sa hangin dire murag ko nagmuburot-burot pero wa gyud siya mo bigay kare ra may ni bigay ngano ka pasabot ana kaming tulo dire kay mga giordinahan mami ana dali ra gid may mobigay pero dili madayunan o tanawa na dayunan diay wow mobigay mi ba hatag mig tabang mga charitable ba mga scholarship inana paayos balay mobigay dayon may kung naay mo hangyo namo ana labi na gyud ang mga prostitutes ana mobigay dayon mi tabang sa ilang mga anak, tabang sa ilang mga panginahanglan, o masakit sila, mobigay ba? Mapagbigay. Na siya. Pero usa sa akong meaning nga kana ganing bisan pag mga laksi ng among kilid, daoton mig maayo, daghang mga pagdaot, dili gyud mapapas ang pagkapari ni Kristo, no? Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Nganoan kay kining pagkapari mao ni ang makapalambo sa pagtuo ang pagkapari ug way pari wa nay pagtuo muna si Kristo gitawag og atong high priest ang labing taas nga pari kaliwat ni Melkisedek nga dili mapapas bisan pag matud pa ni Kristo tay-ugo ni tanan bisan pag ang bakba sa impierno dili makawagtang niini. Mabitan lang na mo text na ako, pader, og magpabaksin ka, kontrolo na kas computer, mawagtang na imong pagtuo, maimpirno na tangtanan. Nako, storyahe. Di man gani kabuntog sa atong pagtuo, ang bakbas impirno, ang yawa, kana na bang baksin. Di, oy, pwede nung ta mga matay tanan, humag-injeksyon, pwede ramang yun. Pero nga naman, ang kamatayon, may makawagtang sa pagtuo, dili oy pras nako 58 nako di patyon na ikamatay nako di may gasunod nga duha mga batan-on nana say mo sunod ngadto o di ba ngano man day wa day to mamatay sila San Pedro unang pare sila San Agustin wa day mga matay sila si Saint John Mary Vianney kani si San Vicente Ferrer wa day na sila mga matay patay pero ni naman sad ko o de kolekta gyapon kaya sige gyapon dayo kolekta
Nya kamo diay og mamatay mo karon, kamo mga matay mo, mawa na dayong pagtuo diya sa inyong kaliwatan. Di oy na naman sad mo yung mga anak, naman mo yung mga pagumangkon, mo padayon na nas inyong pagtuo. Labi na gyud mo dinhing nanimba karon bisag bagyo. Simba gyud, aka na padayon gyud na inyong pagtuo. Nya sa metong buhaton, padayon lang natong sundon ang mga pulong sa Ginoo. Gahuna-huna ako ganihan, ako sa ikong pamaligyag slots, kay itukod sa atong kumbinto, itukod sa atong social hall. Ganiha, gapalandong ko tungod aning nangaguba, daghang ing nangaguba diha, karon daghan na sa kitag ayuhonon, naapay atong mga parokyano karon, happy tingali, wa na mga balay, wa na mga atop, wa na mga bungbong, ilang mga balay, tabang na sa tag-ayo ani, kay mao kini ang tinuod nga simbahan. So, kung muhatag mo kamo dihang wa kay maapektuhis bagyo ug maghatag mo pasalamat sa Ginoo, hala palit mo maayo ani atong slots nga SBA ang sana DOPS SBFMM ato ning gamiton sa pag-repair ani ron nangagdaot dinhi sa atong simbahan, dinhi sa atong simbahanan ug sa daghan kay natong parishioners ug dili mga parishioners nga mangayog tabang nato dinhi. Ato na lang nang gamiton. Kay mao man na ang simbahan magtinabangay. Ang kaliwat gikan ni Abraham hangtod karon nagtinabangay sa pagpalambo sa pagtuo. Unsaon pagpalambo ang pagtuo naa sa atong paghatag og hinabang sa mga nanginahanglan. Champion gyud ang atong simbahan niini. Ang Catholic Church champion niining charitable works. Ngano man gitawag ni nato og works of mercy. Agianan sa kaluwasan ang mercy sa Ginoo. Muna, salamat sa atong mga kaigsuonan nga sigig tabang nato dinhi, labi na gyud karon nga nakasinati ta nining maong trahedya, hinaot unta nga inyong daghan-daghanon inyong tabang, labi na mong mga online parishioners nga wa mga igo aning ato karong bagyo nga si Odette, tabang-tabangi mi diri. Ato nang gamiton sa paghapsay o pagpanindot og balik sa kinabuhi sa katawhan o sa atong simbahan o simbahanan. O kung ato ning buhaton, mas mulambo ang atong pagtuo. Mas munindot o mulig-on ang atong pagkakatoliko o pagka sumusunod ni Kristo. Manindog ta.